kayang higpit ng kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay laing ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Hesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pag-uban o pagsugod sa programang pulong mo kinabuhi ko nining kabuntagon, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong Diyos. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagpanalipod, sa imong pag-atiman, sa imong pagtubag sa among mga hangyo kanimo. Imong gipanalipdan o Dios ang imong makatawhan o imong giamuma ang tanan nga gikinahanglan niya. Walay nakulang o Dios sa imong katawhan nga nagpuyo diha sa imong mga saan. Nasinatian gayud namo ug nasinatian gayud sa imong makatawhan ang imong mga pulong. Padayon mo usab kaming gilig-on og gidasig sa pagkat-on ug sa pagkinabuhi niini kay diha sa imong mga pamaagi maangkon manamo ang imong mga saan. Madawat manamo ang imong giandam nga mga panalangin. Usa amahan nagpasalamat kami nining tagnaa nga imo na usab kaming gilig-on. Imo na usab kaming gidasig sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Pakat-on na usab sa imong mga mensahe. We declare blessing sa matag usa. Sa amo karon nga panag-uban i-bless kami. Sa amo nga panag-uban tudluin usab kami. Among gipangayo nga ang kalampusan nga imong giandam among mabatunan sa tibuok adlaw nga imong gidubag dugang kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Nga ako daton sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan.
dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanato mga kaigsunan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga iyatang gihatagan og higayon og iyatang gitagag panahon nga mag-uban na usab sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning sa tanan nato mga kaigsunan, mga listeners sa ato ang FM station 101.3. Good morning. May butag, may pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa ug nag-abli na sa ilahang radio transistor sa ato ang dial sa ato nga radio 101.3. Og sa tanong mga kaigsunan nga mag-hook up sa itong programa, pinaagi sa mga FM station usab nga naa sa nagkalaing-laing mga lugar. Good morning. Buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo nang iyang ngalan. Ngayong pakiguban, ilabi na sa itong mga kaigsunan nga atod na sa mga mensahe diri sa atong programa. Good morning. Ilabi na sa ni Brother Daryl Herolaga. Good morning, Pastor. Good morning sa tanan dalaygon ang Ginoo sa matagusan nato kakinabuhi, watching from Marcos sa tubig Zamboanga del Sur. Mayong buntag ni Gian na Sampero Tukero. Good morning, Pastor. God bless you. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Rizal, Inday Dorlin in Cabotin Sign. Girly Salvia Bigalan. Good morning, Pastor, watching from Lapasan. Clarin Misamis Occidental. Si Bibi Manlapas, good morning. Ronita Monsad Paday Kaluyan. Good morning, Pastor, watching from Bulacan. Si Christy de Gracia. Maayong buntag, Pastor, watching from Panoraon, Mako, Davao de Oro. Kalaygon ang Dios. Si Divina Daitol, good morning, Pastor. Og sa tanan, maminaw ang kadlas. Si Jingjing Tordelio, maayong gabi. May buntag, Pastor. May buntag sa tanan, labi na gyud nimo, Pastor, uban sa imong pamilya. Dalaygon ang Ginoo sa atong kinabuhi. May buntag, may pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magpanalangin, ilabi na sa ato ang mga kigsunan. Si Dong Raymond Candelario uban ni Day Marina Candelario, maayong buntag, Pastor, uban sa tibok mong pamilya. May buntag, may pagpaminaw ninyo diha, Dong Ray og Day Marina. Si Susana Pablio from Thailand, good morning. Si Lia Jintahan Langit, may buntag, Pastor, dalaygon ang Dios sa lamat sa pulong sa Dios. God bless you, Pastor. Si Herminio Arakurma, may buntag, may pagpaminaw. Mayong buntag, Pastor, salamat sa pulong from Jinsan City. Naminaw mi dire. Mayong buntag ni GPC Santiago. Morning, Pastor, og kanatong tanan naminaw karon kanimo request kog song, Pastor Gaksa. Salamat, Pastor Gideon. Akong gidasig ang matag-usa mga kaigsunan sa pag-share sa atong nga programa. Tinguhaan nga makabati makadungog gyud ang imong mga kailag higala, labi na gyud ang imong pamilya, labi na gyud ang imong mga anak, para masayod sila mga kaigsunan mahitungod sa ato karong hisgutan nga kining kalisod. Doon na bagoy nangutana mga kaigsunan, pwede ba, Pastor, wala na'y kalisod? Saon man, Pastor? So sa kini ka nindot nga pangandoy tinguha sa tao mga kaigsunan, kay nindot biagyud kaayo nga magpuyo pod nga walay kalisod. Kay ang gisaad sa Ginoo mga kaigsunan, dili man kalisod, kamugaway man kanang gipakita ni Ginoong Hesus nga gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan 10:10 nga miingon si Hesus pagsulat ni Juan nga si Satanas ang kaaway mianhi aron sa paglaglag, pagpatay ug pagkawat, apan ako mianhi aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon, abundantly life. Og kanang maong kinabuhing madagayaon mga kaigsunan, dili gyud na ihikaw sa Ginoo. Gisulat na diha mga kaigsunan, dili aron ato lang ng tan-awon og ato rang paminawon, kun dili ato ginang masinatian. Apan kanus ama nato masinatian, kanang wala na pagsulay ba. Pero ato nang isgutan mga kaigsunan, kay basig doon na po'y mga nangutana nga, Pastor, di ba mga lagad ka na magini mga pagsulay? Ato nang hisgutan mga kaigsunan, ang hisgutan din ay kalisod. So ato nang hisgutan mga kaigsunan, unsay kasagarang hinungdan nganong maabot ang kalisod sa kinabuhi sa tao. Sa lain nga mga pinulungan ba, unsay mga source o sinugdana no sa kalisod nga diin masinatian sa tao.
So aron masayra ni sa imuhang pamilya o sa imuhang mga kailaghigala, labi na gyud sa imong mga anak, ingna sila nga paminaw mo niini aron masayod sila, aron dili sila matingala. Nganong naay kalisod mga kaigsunan, narabay kalisod mga kaigsunan nga parang dili na nimo kaya. Mga problema nga dili nimo kaya. Muna nga tagaan nato ning pagtagad sa ato nga panag-uban karon ni pangutana nga mao'y gisinggit gyud sa ato apong igsuon nga matud pa pastor pwede ba nga wala nay kalisod? Murag gipulan nas kalisod mga kaigsunan. So pwede ba na nato nga pamalandongan sa atong pagpuys kalibutan? Wala ba ka lato, wala ba ka malato sa kalisod? Murag doon na magoy mga kalisod mga kaigsunan nga nagbalik-balik na lang. Makaingon ka nga sige naman kalisod. Wala ba'y dili kalisod diha pastor? Ato nang tagaan og pagtagad sa atong pakarong panag-uban. Iris ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Padayon sa pag-share sa ato nga programa aron sa ingon ang imong kailaghigala, labi na gyud ang imong pamilya masayod pod mga kaigsunan nga sa mensahe nga ato karong madunggan sa atong panag-uban. Nangutanan ako mga kaigsunan nga nang wala ko ka-live gabi wala gyud ko ka-live kagabi mga kaigsunan kini bitong dili anad og trabaho kanang dili bitaw anad og kanang wala ta maanad anang trabaho nga ato ang gitrabaho karon murag anglay dili kay mura kay anglay gyud ako manggong gipaspasan og skin coat ang simbahan ang steel lang usa para dili na usa nako taurag kortina kaya ko nang butangan og design kana gato ang simbahan para inigbisita ninyo diri mga kaigsunan ninyong makita ang pag-atiman gyud sa Ginoo diha sa maong simbahan. Dalaygon ang Dios nga panalangin og may buntag may pakiguban ni Elina Alis Nakwama. Good morning pastor ug sa tanang mga kaigsunan. Maria Helene Hongo, good morning. Inday Baliday, good morning watching from Taguig. Og si Divina Daitol, good morning. Ato nang sugdan mga kaigsunan ang paghisgot sa ato ang hisgutanan kining kalisod. Ato ning tutukan usa sa makadyot mga kaigsunan kining kalisod. Ang kalisod mga kaigsunan daghan gyud na nga mga hinungdan. Daghan pero maghisgot ta sa kanang tulo. Ang uban mo ingon mga kaigsunan duha ka klase nga hinungdan nganong ang tao nay kalisod. Duha. Naapoy kung imo na siyang tun-an pod pag-ayo mga kaigsunan, pwede po na siyang tulo. Tulo ang hinungdan nga hinungdan nganong ang tao na ay kalisod. Nganong kinahanglan natong susihon og unsay hinungdan aron muundang na pod ang kalisod. Kay dili man gud muundang ang kalisod mga kaigsunan kung dili nimo masabtan o masayran ang hinungdan. Kung masayran nimo ang hinungdan nganong naglisod ka, nganong naglisod ang tao, sa dihang masayran ninyo masayran na nato ang hinungdan, muundang na siya kon ang hinungdan imo pong paningkamutan nga maundang po na. Kay dili man gid muundang ang kalisod kon kana bitang dili mawagtang pod kanang mga hinungdan. So unsa may mga hinungdan sa kalisod. So ako ning pamalandongan pag-ayo mga kaigsunan. Kasagaran sa hinungdan sa kalisod, moingon ang uban sala. Pero kitang nangalagad sa Ginoo mga igsuon, wala naman tay sala. Katong mintuo kang Kristo sama kanimo. Mintuo na kang Kristo. Mga igsuon, may dawat na kang Jesus Christ. Bot ba ipasabot nga dili na ta makasinating kalisod. So kining kalisod mga kaigsuonan mo ni atong topic sa ato karong nga panag-uban. Kung mamalandong ta mga kaigsuonan ato ra nga tagaan og pagtagad, maghisgot og kalisod mga kaigsuonan. Naay mga panahon nga kaniadto makaingon ta nga manay paglaom, grabe na gyung lisura. Naay mga siguro na ay mga tao nga nakasinati nga kanang murag musurinder na gyud. Doon na nay mga dili maayo nga panghuna-una.
Ang uban magmarka bahala na siguro sa kalisod. Muingon ta siguro nga walay tao nga wala makasinatig kalisod. Pero dunay mga panahon mga kaigsunan nga tungod sa gadaghan na kaing kalisod, nagsunod-sunod ng kalisod, ang uban nagkatampaw-tampaw na. Murag mangandoy na bitaw ta nga, pastor, pwede ba pastor nga dili na pod kalisod? Mausaon man aron mawagtang ning kalisod. So muna nga ako ang gihisgutan mga kaigsunan sa ato karong panangguban. Kay wala ko makakita, wala ko masayod ninyo ko na ba kay kalisod nga makaingon ta nga matud pa sa drama sa onas nga kini ang akong suliran nga dunay mga problema nga dili makaya nimo nga ikaw ra, doon na po'y mga problema nga dili nimo makaya kung wala kay kauban. Nagkinahanglan kaabag aron sa pagsulbad niini. Unang nahimugso daw kining programa nga kini ang imong suliran or kini ang akong suliran. So dunay mga kalisod mga kaigsunan nga atong naagian nga kaniadto nga matud pa sa Tagalog, akala ko hindi ko na kaya, pero kaya raman di ay. Tungod kay daghan nga mga tao nga ipadala sa Dios nga maoy mo abag, maoy mo mutimbang sa pagsulbad o paglabang sa kalisod. Pero lisod pod kaayo hunaon mga kaigsunan nga bumper to bumper ang kalisod. Wa pagani mahuman ang kalisod na anapoy giatubang nimong kalisod. Kung sige na lang yung kalisod mga kaigsunan, makaingon ta nga murag mapulan bitaw tas kalisod, pero daghan nga mga kahimtang sa kinabuhi nga kana bitaw kalisod pero dili di ay kalisod. Naiuban nga nibatig kalisod pero sa una lang. Naapoy mga tao mga kaigsunan nga nibatig kalisod nga tinuod gyud nga sa ilang kahimtang naglisod gyud. So ako kuno ning tagaan og pagtagad kini inyong usang mga mensahe mahitungod aning kalisod. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell. Ang pulong mo kinabuhi ko, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo sa iyo nga kabuntagon. God bless you og sa imuhang pamilya. Gikan ni Sister Susana. Good morning Pastor Gideon, uban sa tibok nimong pamilya ug sa tibok paminaw, pulong mo kinabuhi ko. Amen. Word of God, ang Dios padayon magapanalangin kanatong tanan. Gikan ni Rosan Basin, no? Sige, Bisin. So, ako ra gyud gihangyo matag-usan ninyo. I-share lang gyud ang inyong aning atong programa ngadto sa inyong mga kailag higala. Kay kung inyo nang buhaton mga kaigsunan, masayra nila ang ato karong madunggan. So sa ato karong hisgutan mga kaigsunan kining kalisod. Dunay mga hinungdan nganong ang tao na ay kalisod. Ibutang nato mga major nga mga hinungdan, mga dagko nga mga hinungdan nganong ang tao makasinatig kalisod. Nga nawala naman to tay sala kay nintuon na nangalagad na pero naa man gyapon kalisod. Maingon pod ang uban nga walay nangalagad pastor nga walay kalisod. Pero naa poy nangalagad nga nawagtang na ang kalisod, murag haruhay na ba? Kay naay mga nasabtan pod sa kinabuhi sigud sa tao nganong naharuhay pod sila. Dili kay naharuhay lang sa mga butang sa kalibutan kundi sa huna-huna haruhay gyud. Nindot man gud kaayo mga kaigsunan nga kanang haruhay gyud ang atong huna-huna. Kay lisod man pud kaayo mga kaigsunan nga sige tag challenge sa mga tao. Sige tag testimony diha sa simbahan nga salamat sa Ginoo nga gipanalanginan na anag may kalipay unya sa kalibutan but-but ra di ay. Panultihon bitaw sa kalibutan but-but ra man na. Nya usahay mura ka og kanang mura bitaw ka og kanang madala. Moing ka nga bitaw no. Makapangutana ka ba nga pero kung imong tugkaron mga kaigsunan, yes na nagay kalahian. Pero nganong do na magay kaya po'y kalisod? Ato ko na ng tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Ang mga hinungdan o mga dagkong mga hinungdan nganong ang tao na ikalisod. Una,
pagdisobey sa sugo sa Ginoo. Kana bitang pagsupak sa sugo sa Ginoo. Giwalihan ka pero igo ra kang naminaw. Wala nimo buhata. Ang nahitabo na kay pagsupak. Unya atong hinumduman mga kaigsuonan, kining kinabuhi sa mga tao sa unang panahon kay sila magay ato ang ehemplo. Sila'y ato ang salamin, kumbaga. Sila mo'y atong panag-ingnan. Ang mga tao nga giluwas sa Dios, nga gisulat diha sa Biblia. Ang mga tao nga giluwas sa Dios, una gyud mga kaigsuonan, nga atong makit-an ang ilang kahimtang gawas lang sa kinabuhi ni Noah. Kay wala man gisaysay gyud ang kahimtang sa pamilya ni Noah sa panahon nga giluwas sila gikan sa lunop. Arita sa kinabuhi o kahimtang sa mga Israelita sa panahon ni Moses. Sa kinabuhi o kahimtang sa mga Israelita sa panahon ni Moses, giluwas sila gikan sa pagkaulipon sa Egypto. Og gisaaran sila sa Dios ug dapit nga puno sa panalangin. Mag-awas na ang gatas, mag-awas na ang mga pagkaon, dili na sila gutman diha sa dapit sa Kanaan. Sa wala pa sila moabot sa saad, dunay mga training nga gipaabot ang Dios sa matag Israelita. Matag Israelita, pinaagi kang Moses. Giatagan silag sugo, gitagaan silag balaod, unsay gitugot ug unsa poy dili itugot. Mga gidili ug mga wala pod gidili. So ang tanan mga kaigsuonan nga kung imong tan-awon gyud, katong walay basa-basag Biblia, di gyud makarelate aning akong gisulti. Pero kung nagbasa gyud kag Biblia mga kaigsuonan, gawas lang ni adtong nakadungog og wali mga kaigsuonan nga naninuod gyud pagpaminaw taon pod sa pagwali, pagpaminaw sa naninuod sa pagpaminaw, makarelate gyud. Pero ni adtong manimba mga kaigsuonan, piyong-piyong lang dito, piling nanimba lang unya, wala di atoy nakatunan, di gyud mo makarelate sa ako ang hisgutan mahitungod sa kahimtang sa mga Israelita nga giluwas sa Dios gikan sa Ehipto. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ato rang balik-balikan alang lang ni sa mga higbasag yung Biblia. Alkanse lagi nang dili gyud mo basag Biblia. Pero kung dili ka kabasag Biblia, pero kung sige kag paminaw mga wali, di po ka alkanse. Alkanse ra gyud sa pagpangalagad mga kaigsuonan kana ra gyud dili bitaw seryoso. Mura bitaw mo adto ra didto aron murag mo present lang sa iyang kaugalingon nga nana ko'y bagong sinina, nana ko'y bagong sakyanan, ninindot na kaayo kog mga relo, parang inana bitaw pagpakitang tao ra diya simbahan, sultihan ta mo mga kaigsuonan ginanang kahimtang, di gyud na ka-relate sa atong hisgutan. So bless kayo ka kung makarelate ka ni. Tanang mga tao mga kaigsuonan, tanang tao kanang makahinumdum ka ba sa mga kahimtang sa mga tao. Tanang mga tao diha sa panahon ni Moses, kutob sa mga taong misupak gyud sa mga minsay sa Dios. Sila gyud nagkasinatig kalisod. Unya mi resulta gyud nga ang uban gani nangamatay. Kay grabe na ang ilang nahimo. Seryoso na kaayo ang ilang nahimo. Unya, doon na po'y kalisod nga nasinatian kanang sa mga katawhan sa Dios nga mga Israelita sa panahon ni Moses tungod sa mga pagsulay. So diha pa lang sa kinabuhi sa mga Israelita, ato nang makit-an ang duha ka klaseng hinungdan, major nga mga hinungdan, dagko nga mga hinungdan nganong nakasinatig kalisod. Una, misupak sila sa Dios. Ikaduha, gisulayan sila sa Dios. So kanang gisulayan sila sa Dios o kanang misupak sila sa Dios, dapat makailata sa kahimtang niini. Dapat makailata ba? Kay pareho man na nga kalisod, pero gikinahanglan nga atong masabtan ug mailhan nga kining kalisura resulta gyud ni sa kanang pagsupak. Kining kalisura kaning pagsulay ra gyud ni.
So unsa may mga ilhanan o mga timailhan nga nagpamatuod nga kining kalisod nga ako karong nasinatian, imong nasinatian, resulta ni sa or pagsulay ra ni. Kay kung pagsulay mga kaigsunan, human anang kalisoda, blessing yun na. Pero kung kalisod mga kaigsunan, o niya ang hinungdan, resulta diyan as imuhang pagsupak sa Ginoo, pagdisobey sa mga sugo o pagtulunan sa Ginoo, adi yun na panalangin ang moabot. Layo pa kayo ng panalangin. Doon na pagyoy mga laing mga hinungdan, nganong ang tao na ikalisod, kanang naa kay gipangandoy. Labi na kung ubanan og kaibog ang imong gipangandoy. Nasubrahan og kaibog. Pag sige kag kaibog, hangtod nga matigulang ng kasigir kag pangibog, di gyud ka mawagtang ag kalisod. Mao na nga sultihan ti ka mga kaigsunan, sultihan ta mo kay nakigsulti na magikon ninyo, ako ra may sige tabi diri. Kamo po sige ra pog paminaw kay nanganda po mo sa inyo ang uban diha nagkaon-kaon ba, nagpulupainit, ako nag-inom-inom ra po kog tubig while nagtabi ninyo, no? Tubig ra man taon po ni akong giinom. Nganong mo inom gyud kog tubig mga kaigsunan kay makatabang po ni sa kuntutunlan ya sa kuntiyan sayo sa buntag. Samtang nga nagkaon-kaon ba mo diha, na mahaw, na mainit ba mo diha, tuguti ra gyud ko nga makig-istorya ninyo. Uban sa inablihan ninyong naunag kasing-kasing, nga ato ning istoryahan kining kalisod. So ato nang nahibaw-an mga kaigsuonan ang mga source or hinungdan nganong ang tao na ikalisod. So pwede nimo na nga susihon. O niya ayaw na lang pod mata-mataha pagsusi or bana-banaa, taghap-taghapa nga mura ba pantot-pantot lang ka usam nang kabalo ba ka ng pantot-pantot. Mura ba ogi kuan lang nimo ba? Mura ogi tagna-tagna lang nimo nga kani murag pagsulay siguro ni. Para dili maulaw pagsulay na lang gyud tanan. Kay maulaw man pod mga kaigsuonan, murag dili man pod maayo nga moingon ka nga kining akong kalisod ron resulta ni ako ang gibuhat. Pero nindot biya kaayo nang moangkon ka, pero lisod pod kaayo basig maka-influensya pud ka. So ang pinganan gyud. So ato rong isgutan mga kaigsuonan, unsaon pag-ila nga kung kining kalisod nga ato karong nasinatian resulta ni sa ato ang kanang pagsupak sa Dios. Hinumdumi matag karon og unya nga magbuhat ta sa dili kahimutan sa Ginoo, mo resulta gyud nagkalisod. Pero kung magbuhat ta sa buhat nga makapalipay sa Dios, bisan kung naay kalisod, naa gyud nay panalangin. Musunod gyud ang panalangin. Nya perting kapuya mga kaigsuonan nga mag-edad kag 40, mag-edad kag 30, mag-edad kag 40, sige kalisod. Mag-edad na po 50, kalisod gyapon. Huwag edad na po og 60, kalisod. Unya kabalo ba mo mga kaigsuonan? Mag 60, 70 na og 80 na ang kinabuhi sa tao. Murag ang pinganan na kaayo kadili naman na gusto pod sila nga murag mubalik man na pagkabata. Moingon ra kog mura kay wala pa man ko kasinati. Bata-bata pagod taon ta. Muna nga kanang sa ako lang nadunggan nga ug akong nakit-an obserbahan matag tawo mga kaigsuonan bisag unsa katigulang maningkamot gyud nga mabuhi. Tinuod ba na mga kaigsuonan maningkamot yung mabuhi. Bisag lisod na kayo kanang uban gani mga kaigsuonan bisag maglisod na di na gani kakaon, mangihi na lang sa hidaanan mga kaigsuonan. Maningkamot pa man gani ginhawa. Mangita pa man gyud nga gusto pag yung mabuhi, bisag mag-80 na, mag-90 na. Maningkamot gyud. Buti pasabot mga kaigsuonan, bisan kung naay kalisod, maningkamot yun silang mabuhi. Pero kung ari ka sa bata-bata pa, o niya mura og gabumper to bumper na ang traffic na kayo ang kalisod, gasunod-sunod ang kalisod, o niya grabe na kabugat, murag mag-practice ang tawag utong. O niya di man po
kuan, naglisod. May mga panahon mga kaigsuonan, kaysa man ko'y wala kasi nati anak nga grabe ng kalisod. Sa mga bata pa na ay mga kalisod. Siguro inyong mahinumduman mga kaigsuonan na ay mga kalisod mga kaigsuonan nga murag gipraktisan nimong utong. Pero kay gusto mangyapon kang mabuhi. So sa kalisod nga ato karong isgutan, diri na ta sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. So kinangalagad naman tas Ginoo, ikaw ug ako, mingtuon na ka Ginoo o nag-alagad na kas Ginoo, misimba na kas Ginoo. So atong susihon mga kaigsuonan, unsa gyud ang hinungdan nganong naay kalisod? Unsa may hinungdan? Kabubuton ba ni kanang moingon ta nga resulta ba ni pagsupak nako sa Ginoo or kabubuton ba ni sa Dios? Makaingon tang disiplina or kaha pagsulay, trials. Kanang moingon tang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo or resulta ni pagsupak or pagsulay ra gyud ni. Mao ni atong hisgutan mga kaigsuonan. So atong tan-awon mga kaigsuonan, ang mga tao nga kana bitaw naay kalisod nga dili tungod sa ilang pagsupak. So ato kuno nang tan-awon mga kaigsuonan og atong hisgutan ang ilahang kahimtang. O kinsa ni mga tawhana nga nakasinatig kalisod nga dili tungod sa ilang pagsupak sa Dios kundi mga pagsulay. Lahi ang kalisod sa pagsulay, lahi pod ang kalisod tungod kay nisupak ka. Samot na gyud nga lahi ang kalisod tungod kay hingibugon ka nga klase nga pagkatao. Mura og kanang giulog-ulogan kas imong kaugalingon. Uy, naay mga tao, mga kaigsuonan nga murag giulog-ulogan ras iyang kaugalingon. Pwede ragon nga mo relax. Pero tungod kay kusog kay mangibog. Daghan kay mga pangandoy. Uy, naarabay mga tao, mga kaigsuonan tungod sa kadaghang niyang pangandoy, dili kay siya ray maglisod. Pati iyang mga igsuon, pati iyang mga ginikanan, iyang pamilya maapektuhan tungod kay grabe kayong mga pangandoy. Nya kabalo ba mo mga kaigsuonan kanang kusog ka kanang tao kusog kay mangandoy? Sultihan ta mo sa taong kusog kay mangandoy. Kusog kay po nang musaad. Kasi arog wa mo kasabot ana. Naga ni mga taong kusog kaayo musaad, tag-as kay nagpangandoy. Unya maunay usas sa mga hinungdan nganong ang tao makabato kalisod. Imo ba nang nasinatian? Nya lisod ra ba kaayo kanang kalisod tungod sa kaibog? Ngano man? Kay kung naa kay saad nga wala nimo tumana, mo resulta sad na unya ikaw ra pod ana ang makaani. So another na pod nga kalisod, magbampir-bampir gyud nang imuhang kalisod. Ang mahitabo ana di ka mawad-an og utang. Kay kasagaran sa hinungdan o rason nganong ang tao mangutang tungod man na sa pangandoy. Tungod man na sa mga tinguha. Unya naglisod na ka tungod sa imong gitinguha og mga butang nga giikaabgan plus resulta pas imuhang pagkabakakon. Kay kung musaad ka nga wala ka mutuman, namakak man ka ana. Mao na nga susihon nato mga kaigsuonan kung unsa ang hinungdan nganong naa karoy kalisod. Basig imo rang gialam-alaman ang imong kaugalingon unya wa gyapoy resulta. Nga moingon ta nga kining akong kalisod ron pagsulay ra ni, mga lagad ra gyud ko. Nya sige na lang pagsulay, sige na lang pagsulay. Kini bitawng pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, paghisgot sa kinabuhi sa tao dapat ato gyud ning masabtan. Daghan magong magwali mga kaigsuonan nga murarag nagreport. Dapat gyud mga kaigsuonan mo bitaw nang nagtudlo gyud kog mga pastor. Kay dili sad ko maka hatod og mga mensahe para ninyo kung walay nagtudlo nako until karong mga panahon na nagsigir ako kog eskwela. Doon ako'y mga tao nga gitudluan
padayon po ko nga nagpatudlo. Muna nga kining kahimtang atong balikan mga kaigsunan, kining kahimtang nga gihisgutan sa mga matag-usan nato kakinabuhi. Tinuod, walay nalilong sa Dios. Nakita sa Ginoo ang tanan. Dunay mga panahon magpakisayod ka sa Ginoo nga mangutana ka sa Ginoo, Lord. Kay pwede man ka mangutana gyud sa Ginoo kay iya man ang offer. Iya gyud tang tubagon. Ang problema ana mga kaigsunan, nganong dili kayo matagaan natong pagtagad ang tubag sa Dios. Tungod kay grabe kabisi ang tao ug wala nay pagpakigsulti sa Dios. Nakigsulti siya, igo ra siyang manugid, dili ka igo rang maminaw. Dapat kung makigsulti ka sa Dios, nanugid ka sa Ginoo, maghulat pug ka nga pakigsultihan ka sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi nga makigsulti ang Dios nimo, pinaagi sa mga wali. So maminaw kag mga wali sa mas imong gihimo karon. O kaha makigsulti ang Dios ni nato pinaagi sa pagbasa og Biblia. Kumubasa tag Biblia. So muna aturong hisgutan mga kaigsunan kining kalisod. Unsa may ilhanan sa kalisod tungod sa pagsupak or kalisod tungod sa pagsulay or kining kalisod tungod sa pagkahingibogon. Hinumdumi ha. Akong balikon, ang tao nga hingibogon nga tag-as kay nag mga pangandoy, kusog kay nang musaad. Di ra bagyod matuman. Di ra bagyod kasagaran matuman mga kaigsunan. Mao bitaw nang kabantay mo. Kung naa kay mangutang ka, unya kusog kay kang musaad, kusog kay kang mulikay. Muna'y bantayanan kaayo mga kaigsunan. Kay ang giingon biya sa Biblia mga kaigsunan diha sa duha ra magyud kakahimtang sa tao, ang tao nga nangalagad. So ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo, duha ra ka kahimtang ang gipakita sa Ginoo. Kanang tunglo o kanang panalangin. Sa Deuteronomio 27 hangtod sa 28, pamalandungi guguna ninyo. Ayaw lang mo og kutob lang sa pamati. Nga naminaw mo karon pero wala mo'y magpakabana. Kung muingon ko nga basahan ninyo ang Deuteronomio 27 hangtod 28, basahan yun na ninyo. Kay giya ni sa Ginoo nga makapamalandong ta aron mautingkay nato ang mga hinungdan nganong makasinati tag kalisod. Unya gidugangan pa gyud diha sa sulat sa New Testament na ay kalisod tungod sa pagkahingibogon. Munang gibalik diha ni sulat gibalik ni Apostol Pablo pagsulat diha sa Colosas nga nag-ingon, busa patya ninyo ang tawhanong kay kinaiya ang pagkahingibogon. Muna nga sa Exodus pa lang, doon na nay balaod ang Dios ngadto sa katawan sa Dios nga mao ang mga Israelita nga giluwas niya gikan sa Egypto, gibutangan gyud sila balaod diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 17 nga ayaw gyud mo pangibog kay resulta gyud na og ka lisod. So atong hisgutan mga kaigsunan kining duha ka matang kalisod. Kanilang duha ka matang sa kalisod. Kalisod tungod sa pagsupak or kalisod tungod kay kana bitawng pagsulay. So unsa may mga ilhanan mga kaigsunan? Ug kinsa man ang mga tawo nga nakasinatig kalisod, dili tungod sa ilang pagsupak, kundi tungod kay gisulayan sila sa Dios. Sa lain nga mga pinulungan kanang pulong gisulayan, giandam ka sa Dios. Sa lain pa gyud nga mga pinulungan, dili lang kay giandam, gitrain ka sa Ginoo. Anindot kayo mga kaigsunan kon ang imong kalisod usa di ay ito, bahin di ito sa training. Kay kung bahin sa training, damor kang maandam sa lain na pod nga mga pagsulay. Kay dili man gyud mo abot ang panalangin kung wala kay pagsulay. Nagyo na mga pagsulay, pero
lahi ang imong bation sa kalisod tungod kay gisulayan ka, lahi pod ang imong bation sa kalisod tungod sa imuhang resultas imuhang pagsupak. So unsa may mga ilanan inani ni? Hisgutan usa nato ang mga tao, mga kaigsunan nga kanang naas Biblia nga nakasinatig kalisod tungod kay gisulayan sila sa Dios. Tungod kay giandam ra sila sa Dios. Nya dili basta-basta nga kalisod. Nga kung imuhang huna-unaon ang atong naagian nga kalisod, mura ra og kanang kumingking lang sa kalisod nga naagian ini mga tawhana. Una, si Job. Si Job mga kaigsunan wala gyoy sama. Siguro dunay listener mga kaigsunan nako nga kanang usapod nga gigamit sa Ginoo. Naminaw siya siguro karon kay silent listener ni siya, di gani ni siya tigpaila. Dili ni siya tigpaila mga kaigsunan kay usa ni siya ka Muslim. Pero bless lang gyud kaayo kuno ni siya sa ato ang programa. Wala gani ko katawag kay niya, conversation lang namo sa text lang gyud. Murag na ay messenger. Pero wala gyud may magtawganay. Dili kay sa tig-comment diri sa ato ang kaning ato ang programa. Silent ni siya nga tao. Kay usa ni siya ka klase nga tribo nga kana bitaw kanang gikukod sa lain nga pamilya, mura ba og kanang naay ga kuan nila, murag gusto silang hutdon like ana. Magoy mga tribo-tribo, some part of Mindanao siguro. Dili lang ko mo kuan sa tong lugar ha. Nga bless kayo siya diri sa atong programa kay iyag yung masabtan ang mga hinungdan nga nung nahitabo ni nya malig-on siya. Wa ko masayod kung usasad mo nga kana bitaw dunay mga nakuha nga mga pagtulunan, no? So usa ni siya kana bitaw matud pa sa iyahang testimony kanang gihurot og pamatay ang iyahang mga ginikanan. Unya ang nakikonsabo ang iharapong mga pamilya. Iya batong mga parente o pamilya. So nilaya siya, di asa diri gyapon sa Pilipinas, pero makaingon ko nga murag nagtago-tago siya tungod kay iyang gi-safety ang iyang kinabuhi. Nya wala na siya mobalik sa ilang lugar tungod kay grabe ang iyang nasinatian. Unya diha siya nalig-on mga kaigsunan diri sa programa. Naay mga inana gyud nga kahimtang sa mga tao, siguro pinakalisod na gyud po na. Naay mga lisod, pero kung naa may inana mga kaigsunan lahi ang nasinatian, mas grabe gyud ang kaning kalisod ni Job. Kay nganong lahi man or grabe magyud ang kahimtang ni Job. Imagine na nangalagad ang Dios sa Ginoo. Para nimo, pareha nimo, para nako. Nangalagad na sa Ginoo. Gawas sa iyang pagpangalagad nagtinarong pag yun siya. Wala gyud siya magbuhat og sala. Ikumpara nato mga kaigsunan, ambot lang kung sa imong pagpangalagad seryoso ba gyud ka. Ang Dios ra gyud nasayod. Unya kung imong lantawon ang sugilanon sa kinabuhi ni Job, gipanghinambog pa gyud siya sa Dios ngadto kang Satanas. Sa dihang nakigsulti si Satanas ngadto sa Dios, kung imong basahon ng Biblia sa libro ni Job, na kanang gipataas sa Dios kanang gidahig sa Dios si Job. Pero kung imong lantawon murag nasina si Satanas, gusto niya nga pantuson si Job. Unya gitugutan sa Dios si Satanas sa iyahang pagsulay nga buot niya nga tagaag kalisod si Job. Unya lisod kaayo hunaon ba nga seryoso ka nga nangalagad. Grabe ang imong pag-ampi nga di ka makasala, pero likod ni ining tanan, grabe ang nga kalisod ang imong nasinatian. Pero moingon ko nga dunay kalahian gyud, bisan unsa pa na kalisod, bisan unsa pa na kabugat, bisan unsa pa na kasakit mga kaigsunan, kon resulta lamang sa pagsulay.
Dunay mga ilhanan mo na ato rong hisgutan kining mga ilhanan. So si Job mga igsoon nakasinati gyud og grabe nga kalisod. Mentally, physically. Siguro even ang iyang espirituhanon nga pagkahimtang mibati sa kalisod. Pero sa iyang kalisod mga kaigsunan, never siya nga nakapasipala sa Dios. Wala gyud diha nato makit-an sa iyang libro nga nagpasipala sa Dios. So atong tan-awon mga kaigsunan ang kahimtang pagbati ni Job sa diha nga miabot ang bumper to bumper nga pagsulay. Kanang kasunod-sunod gyud. Siguro sa atong kinabuhi mga kaigsunan kung naay mga magsulay, usa, duha, humana. Pero kang Job, bumper to bumper. Murag, dili kay bumper to bumper, gasaylo pag yun. Murag gagok danay ang mga pagsulay. Si Job mga kaigsunan, dato siya, kwartahan siya. Naa niya ang tanan. Ngano mo yung kung naa niya ang tanan, imagine na ang iyang mga anak kanunay na lang nagsilibrar, kanunay na lang nagsaulog. Tungod sa kadaghang kwarta, dili na nila maapas paggasto. Bisag adlaw-adlaw silang magsilibrar, ang iyang mga anak, grabe, kanang dato gyud sila. Pero sa kaadlaw ni ana, miabot ang grabe nga kanang kalisod. Nangamatay ang gipangkawat tong iyahang mga hayupan, nangamatay ang iyang mga tao, o niya gipamatay ang iyahang mga tawa na say wana gyud say mga kanang grabe gyud kana bitaw kuhaan kag gamit nga bisag usar ka buok murag lisod na mangani ka labi na og kang wala ka maanad murag muingon ka nga pasanginlan nimo high blood ni lugos ko ginawa pero bugat mga kaigsunan oy like example si Job nawagtangan og tanang mga hayupan gipangkawat katong mga tao nga nagtrabaho nangamatay uy bugat kayo na siguro mga kaigsunan kung trabahante kas baol unya kawato ng imong guna o kaha imong daro murag mukas mo maglupad maganan imong kaspa gulay kaspa dir pun manglupad mo na nga dili sayon mga kaigsunan ang kahimtang ni Job. O niya, imagine mga kaigsunan, grabe ang iyahang pag-ila sa Dios, grabe ang iyang pagtuog, giampingan niya. O niya, human ni ana, nangamatay ang iyang mga anak. Kurot jud kamatay. Ang nabili niya na lang asawa. Kanang usa ka anak, duha ka anak, o niya, hurot. Bugat na kay na. Sa mentally ni mo nga kahimtang, emosyonal ni mo nga kahimtang, di na basta-basta. Sa imong pagtinarong, sa imong pagpangalagad, mga kaigsunan sa kinabuhi, sa atong pagpangalagad, wala na itugot sa Ginoo. Tungod kay nag-ampo ta, nga ilayo tas mga pagsulay. So doon ay mga pangutana, mga kaigsunan, pwede ba pastor nga, dili na ta makaagig pagsulay? Pwede. Moingon kung pwede na siya tungod kay giagrihan na sa atong Ginoong Hesus na say prayer nga kana bitaw diha sa ihang pagtudlo ug pagampo nga niingon nga ilayo mo kami sa mga pagsulay. Wala giingon diha nga tuguti ang mga pagsulay. So pwede siya nga dili na nato masinatian ang unsa may mga pagsulay nga atong nagian. Or unsa may mga pagsulay nga dili nato kaya. So diha sa pagampo nga gitudlo ni Jesus, nagpakita na og paglaom nga dili ta makaagig mga pagsulay, panalangin na sad. Pero dunay mga mensahe nga ang kini manggong mga pagsulay dili manggod puro lang kalisod na amanggoy pagsulay pod nga gisulayan ka kana bitaw sa mga kabtangan o kaha posisyon. Daghan nga mga klase yung mga pagsulay. Ato ra sang hisgutan ang kinabuhi ni Job. No? Ato ra nang hisgutan sunod na to nga panag-uban. Si Job nga kaigsunan, dunay nabilin iyang asawa.
Unya mao na lang pudtoy iyahang katimbang sa iyang gibati. Haimay katimbang ang iyang asawa mga kaigsunan sa diha nga nagatubangay sila kay nangayo siguro unta si Job og kusog kalig-on nga may nalang makukuha ang iyang kasakit karon kay gitunglo manoon sa siyang asawa. Giingna na manoon sa siyang asawa. Magsigir ra ba dihapon kag inana, Job, tungluhan ang imong Dios ug kamatay imo. Pero unsa may gibati sa tao, unsa may kinaiya sa tao nga nakasinati grabing kalisod pero kalisod tungod sa pagsulay. Inani ni ang ilhanan. Like ni Joseph. Si Joseph mga kaigsunan og kinabuhi ni Job, murag sama-sama lang. Kay nag-inusara si Job, nag-inusara na pod si Joseph. Nalayo si Job sa iyang pamilya, nawagtang iyang pamilya. Nalayo si Joseph sa iyang pamilya, murag nawagtang pod ang iyang pamilya. Wa na siya paglaom kay gikan sa Kanaan, paingon sa Ehipto, layo na kaayo anang panahon na. Unya wala pag eroplano atong panahon na. Dili pareha karon mga kaigsunan nga daghang kasakyan. So wanay paglaom si Joseph like ni Job kung imong lantawon. Pero tan-awa lang god kini bitang pagsulay kalisod nga pinaagi lang sa pagsulay. Grabe gyud nga panalangin human ni anang tanan. So kung unsa ang kalisod nga imuhang nasinatian karon nindot kay na nga imo na siyang kanang paminawon, imo na siyang tagaan og panahon sa pagtagad. Imo nang utingkayon kon pagsulay ra ni mailhan mo na kay sa unahan panalangin gyud na. Kung nagbumper-bumper to bumper ang imong pagsulay, alabaw nang magbumper-bumper ang panalangin sa Dios human ni anang pagsulay. Tinuod na mga kaigsuonan, buot ipasabot ang kalisod labay ra na. Human sa kalisod timan kon ang kalisod resulta sa kalisod pagsulay, blessing ug blessing gyud na hangtod mo abot ang Ginoo. Hangtod mo atubang kas Ginoo. Pero ang pinakalisod kung lisod ka karon unya ang resulta tungod sa imong pagsupak mo na'y pinakalisod. Nganong pinakalisod na kay ani ni? Ang tao nga nakasinag iti kalisod like Job og si Joseph, kanang nabalansi lang nila ang ilahang kasing-kasing, ang ilang pagbati. Naagyapon sila'y kalinaw sa ilang kasing-kasing. Usa sa mga ilanan mga kaigsunan nga bation sa tao mga kaigsunan sa diha nga makasinati silang kalisod nga resulta lang sa pagsulay, naa sila'y kalinaw sa kasing-kasing. Taliwala sa kamingaw, kasakit, kagubot, unsa pa na diha, naagyapon sila'y kalinaw sa kasing-kasing. But ipasabot, dili mawagtangan kag paglaom. Dili kay mura na kag muutong. Naagyapon kay kalinaw. Makadaig gyapon ka sa Dios. Munang mahitabo ka ng giingon ni Apostol Pablo, pasalamatin ninyo ang Dios bisag unsay mudangat kaninyo kay kana kaububuton sa Dios. Ang makapasalamat lamang sa Dios katurang mga tao nga naas kalisod nga resulta sa pagsulay. Kay nganuman naaman sila'y kalinaw sa kasing-kasing. Makaluhod ra gyapon sila. Lord, thank you. Lord, thank you. Imo na ba nang nasinatian? Sunod nga mga ilanan sa kalisod nga resulta rang sa pagsulay, dili tungod sa pagsupak, walay guilt ang nga gibati. Dili ka guilty mga kaigsunan. Kanang nagyapon kay kalinaw gyud. Makasimbag gyapon ka, makapasalamat gyapon ka, dili ka kay mura kag nalibog. Pero kung naa kay kalisod, resulta sa imong pagsupak, sa kalibutan na, ang inistoryahan ana, gigabahan ka. Muna nga aturong utingkayon mga kaigsunan, kining maong minsay alang ni nato nga nagtuo. Kay daghan manggod nga mga tao nga nagsimba na unya ang ilang kalisod ipasumangil dayon sa pagsulay, mapasanginlan pa ang Dios. Kani pagsulay ra ni gitugot ra ni sa Ginoo. Kasi pagsulay nga
Basig resulta na sa imuhang pagka masupakiro. Katong nang libak ka, nanaot ka. Wala nimo higugma ang imong pastor. Wala nimo higugma ang imong ginikanan, wala nimo tahura, kusog ka ikang musaad. Wala nimo tumana. Mo resulta din nagpanalangin. Pero kanang tanan doon na nay kahumanan. Ato nang hisgutan karon mga kaigsunan, napa may oras. Mga alas 7:30 ramang kumuhunong kay muhatod ko sa mga bata nya balik ko nyang gabi eh. Muna mga kaigsunan, tulong nga ilhanan ikatulong nga ilhanan mga kaigsunan nga kanang kalisod nga resulta lang sa pagsulay. Ang una, nagyapon kay kalinaw sa kasing-kasing. Ikaduha, di ka mubati nga guilty ka. So na kay kusog yapon. Ikatulong mga kaigsunan, ang Espiritu Santo maghatag nimo kusog bisan sa kasakit. Ilikay ka. Ilikay, idusdos ka. Ilikay ka. Ilayo ka sa mga tao nga masakitog kasing-kasing, masakitog espiritu, bati og kinaiya, ilayo ka, isafety ka. Sama sa gisaad sa Dios diha sa Gipadayag Kapitulo 3:10. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo, magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga dagkong mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Ilikay ka, ilayo ka mga kaigsunan, kumbaga lalinon ka sa laing dapit. Nga diin imo nang masinatian ang kalipay, kalinaw ug ang panalangin sa Dios sa imong pag-alagad kaniya. Sunod nga ilhanan nga naa kay kalisod bisan pa man sa kalisod, resulta di ay sa mga pagsulay. Mga kaigsunan, inani ni ang ikaupat, padayon kang magpaduol sa Ginoo. Kalipay gyud nimo ang pag-adto simbahan. Kalipay nimo ang pakigsulti sa Dios. Pero kung naa kay kalisod, resulta na sa imuhang pagsupak, pagsupak-supak diha sa imong simbahan, pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo, kumbaga silot na, murag kumbaga tupong na sa imuhang gihimo, equal na sa imuhang sala nga imong gibuhat, like ni Haring Saul, kabantay mo mga kaigsunan ay mga kalisod nga wa gyud mahuman. Naapoy kalisod nga nahuman. So arita sa kalisod nga resulta sa pagsupak sa Dios. Kung ikaw ug ako musupak-supak ta sa Dios, di gyud panalangin ang atong masinatian. Nya lisod kaayo kung naa kay kalisod nga resulta sa imong pagsupak. Unang ilhanan mga kaigsunan, unang ilhanan, guilty ka. Guilty ang imong kasing-kasing. Unya kuyaw ra bagyod kaayo kung guilty ang tao, unya dili ka antigo nang maghinulsol. Ang mahitabuan na magmarka bahala na sama ni Saul. Patay gyud. Unya kana ra bang tao nga di na kaantigong maghinulsol, daghan na kay na silang mahayan. Daghan na kay silang pasanginlan. Pati ang Dios ilan na ng mahayan. Wa na gyud nay percent pang naa sila'y paglaong. Nya sunod nga ilhanan mga kaigsunan nga kalisod tungod kay sa pagsupak, yes, ang balang espiritu mo pahinumdom nimo. Magpadala ang Dios og mensahe nga kinahanglan kang moangkon. Maigo kag mga wali. Oy, kisa man itong naigog mga wali. Sa aropod nga, naigo kag wali ato may aging bulan, karong bulan na, igo gyapon, sunod, igo gyapon, unya, maghisgot kag panalangin. Uy, natulog siguro kasi imong pagpangalaga diha. 2024, 2025 pamantaron, gikan sa unang bulan sa tuig 2024, hangtod ni human ang 12 ka bulan sa tuig 2024. Wala gyud nimo paningkamuti nga matuman nimo ang sugo sa Dios.
Wala kay pagpakabana sa tawag sa Dios, wala kay pagpakabana sa mga pagpagtulunan sa Dios. Unya karon nagsigi kag kalisod, bumper to bumper ang imong kalisod. Nya sige kag supak sa awa pa kay pagpakabana, di pa ka seryoso nga nangalagad. Unya sige kag pangayog panalangin, sige kag pa-pre-request, Lord, pastor, iampo ko nga panalangin eh. Nya sige ra gyapon kalisod. Hunungin na ng imong pag-ulog-ulog anang imong kaugalingon. Kristohano na ka. Seryosohan na ng imong pagpangalagad, labi na gyud sa mga pastor. Ay naay mga pastor, mga kaigsuonan. Sa panultihon pas kalibutan, hilas kaayo nga ambot lang. Di lang nato nakuanan. Komentaryohan mga kaigsuonan. Mabugatan ko kay magwawali biya gyud ako ang ginikanan. Sa ako ang panahon sa unas mga bata pa ko, munang gianggaan ginganlan ko Gideon mga kaigsuonan kay kana bitaw gipadaygan sa Ginoo akong papa nga kusog gyud kuno kong mo kung sa inistoryahan pa sa kalibutan kusog kong motubag-tubag kay di ko malimot kanang nabunyagan ko nag-edad na siguro to kung edad og city kusog na mo kumudagan kusog na kong mo paak kusog na kong kanang manumbag edad na gyud kong city mo nay sugilon sa akong ginikanan. Ya dugay man kong nahalad, dugay man kong nabunyagan, dugay kong na di po ko gusto gyud mo pabunyag kay ang mukugos nako sa una puro tag-as og buhok. Mga lalaki unya pula og baba kay na nagmama man. Nya mo to nga gipadaygan si papa nako nga kinahanglan Gideon ang ngalan aning bataa. Kay kusog kayong mo istorya unya matud pa ang tubag yung kupukuno na ko sa una, may pagkainsakto. Parang inana ang gisugilon, ngay nangutana magyong papa, nganong pa, ako ngalan na ang magyos Biblia? Nganong Gideon man yun ang hungalan? Dili na lang pod niya, paan? Ako siyang ipakatawa ba, kay siyaw pag ko sa una. Kanang kusog kong pasiyaw ba? Nganong, di akong gignan akong papa, nga nung Gideon man doon akong ibutang sa, nga Gideon man doon akong ngalan, di man, kurukutok. Sabi ni mo, John, kanang, dugay kang nahala, dugay kang na didikar, kay, sige kong pangayo sa Ginoo ngalan. Unya, gipadaygan ko sa Ginoo nga, Gideon ang imong ngalan, kay, naakay mga atubangon nga misyon. Mao gyud na ang gisugilon sa kuha. Ako nang gisugilon ninyo mga kaigsunan. Kay matingala man ko nganong dili gyud ko malipay kung di ko makawali. Kalipay gyud nako ang pagwali. Kung naa may mga pagsulay, muingon ko nga na ako'y kalinaw. Yes. Daghan kay kong mga pagsulay mga kaigsunan agian. Siguro na pumoy mga pagsulay. So muna nga ang rason hinungdan nganong Gideon ang akong ngalan. Tungod kay dunay gipadayag ang Dios sa kinabuhi sa akong amahan. Kay grabe man to silang magampo. Unya kusog gyud ko kay mutubag. Grabe gyud ko mutubag. Naay mga plano nila sa una nga magtukod og dako kay balay. Unya magdrawing na unya ang kahoy giiras pa. Bisag wala pa ko kadungog mga wali o mga istorya, muingon gyud ko nga lisod man kay nang plano ha. Nga nagdrawing na mo diha. Unya ang kahoy giiras pa. Nasingkahan po ko, wala ra po ko. Nya na po to sila plano nga magpalit ko og sakyanan. Kung mahalin ang sili kay ang sili ikwenta na nila ang sili sa usa ka punuan makakuha og 5 ka kilo. Unya sa 5 ka kilo tag 1 ka kilo mauni ang presyo. Unya gikwenta na nila taga punuan. Nya giiras pa ang sili. Ako po mo ingon nga kusog ra kay ko mo reklamo. Pero mo trabaho sad ko.
Ang kami mong mama akong timbang. Mo na nga sa bata pa ko, kusog yung kuno ko, inana yung kuno nga ako ang hiyas. O kabalo mga kigsunan nga na ay mga buluhaton nga giandam ang Ginoo sa ko ang pagkatao sa kalibutan. Ang tanang tao dunay plano ang Dios. Dili kay ako alang kundi para imuha, na imuha. So muna nga ang ilhanan mga kaigsunan sa kalisod nga resulta sa pagsupak. Una, guilty ang imuhang bation, dili kalinaw. Kanang guilty. Buti pasabot pagmahay na kay pagmahay ba. Ngano man god. Pero tungod sa garbo di gyud ka angkon. Like inana ba gahi ra kay kog ulo. Gahi ra gyud kayong ulo ang tao tungod kay kanang punay problema, no? Like ni Saul. Sunod mga kaigsunan nga ilhanan sa tao nga naay kalisod niya resulta sa iyang pagkamasupak-supak, resulta sa sala kumbaga, resulta sa iyang nahimo nabuhat kanang naay espiritual nga kabugat. Buti pasabot wa kay kalinaw. Ang tao nga walay kalinaw di na kakitag solusyon. Dili na kakita di gyud na kasabot og tagaan na nimog idea. Kabalo ba mo mga kaigsunan tan-awa ra gud ning gihatag sa Ginoo nga kaalam. Unsaon pag-ila sa tao nga kanang ang kalisod resulta sa iyang pagkamasupakiro. Dili na mudawat og advice. Kung tao gani mga kaigsunan, timan-in ninyo niya. Kung tao gani nga dili maminaw og advice, hilasan kong tambagan, ang iyang kalisod dili na pagsulay. Resulta na sa iyang pagkamasupakiro. So kasabot na mo mga kaigsunan, ni aning duha ka klaseng hinungdan sa kalisod, pinaagi sa pagsupak or pinaagi sa pagsulay. So lahi na siya ha? Lahi. Ang tao nga naay kabugat sa espiritu or ang iyang espiritu naay kabugaton, walay kalinaw, lisod kay na siyang tambagan. Munang naay mga tao nga kung imong tambagan, suphon ka. Kung imong tambagan, murag kada noon, murag piling sang sakto, ang kalisod nga iyang naagian, resulta na sa iyahang gihimo. Pero kanang tanan, duna na say kahumanan. Kay ang atumang kong pangutana, Pastor, pwede bang mahumanan ng kalisod? Panalangin na sad? Yes. Yes, naa. Kanus aman mahuman ang kalisod. So ato tayong humanon usa ang mga ilhanan. Ilhanan nga sa kalisod nga hinungdan sa pagkamasupakiro. Nagkalayo sa Dios. Ang tao nga nagkalayo sa Dios, lisod biya kaya na siya nga ilhon. Ang dili magpasabot nga ang tanan nga nagkalayo sa Dios katong wala na magsimba-simba. Katong wala ni undang na sa pagpangalagad, dili kay katura sila ang nalayo sa Dios. Naay mga tao nga layo na diay sa Dios bisan na apa sa simbahan. Layo na diay sa Dios bisan kung nagdumala pag simbahan. Uy, ayaw mo pagtuo mga kaigsunan nga katong wala na magsimbahan. Sila na to'y layo sa Ginoo. Naay mga tao nga layo sa Ginoo nga nagdala ganig simbahan, nagsigi gani og simba pero layo na diay sa Ginoo. Ilhanan ana kanang dili na pamaagi sa Ginoo ang gisunod. Kung nanimba ka pero dili gani pamaagi sa Ginoo ang imuhang gisunod, labi na kung dili na pulong sa Dios ang imong imong nakatunan, imong gikinabuhi, gikasilagan na kas Ginoo. Unsay giingon? Tanawa ragod ang giingon ni Jesus, munay pinakakuyaw mga kaigsunan. Dili sa ingon ha nga nihukom ta, ato ranggi klaro ba? Ato ranggi klaro. Kay basi og gatuo ka nga ana ako sa simbahan, panalangin gyud. Dili tanang tao nga naa sa simbahan gipanalanginan. Nganuman?
Kay naay mga tao sa simbahan, sige ra gyud pug supak. Tan-awa ra gud nganong gikasilagan sa Ginoo. Mateo, ablihi inyong Biblia mga kaigsunan. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Ingon din kining mga tawhanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang. So, imong makit-an diha nga naay mga tao nga sigig daig sa Dios, sigig awit sa Dios, pero pulong ra diay ang nag-awit. Pulong ra diay ang nagpasidungog. Pero ingon din apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Munay kuyaw, susiha pod ang imuhang panahon nga mosimba ka. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Kung imong lantawon og dagano ni sa ubang mga libro, gikasilagan sa Dios ang mga tao nga naghimo niini. Usa ni siya ka klase nga pagsimba nga wala kahimot sa Dios. Nilayo ang presensya sa Dios. Munang kabantay mo nga naay mga tao nga nihilak man to diha sa simbahan pero kanihilak lang sa ilang kalisod, dili sa presensya sa Ginoo. Nihilak lang tungod kay convicted siya sa iyang sala nga nahimo. Guilty siya. Naay mga tao nga kusog kay mo hilak diha sa simbahan pero dili sa presensya sa Dios. Munang ang resulta kalisod ra gyapon. Nganuman hilak ra di ito kay nahinumduman siya nga guilty, nahinumduman niya guilty siya pero wala siya makahinulsol. Nagpabilin ra gyapon siya pangabit. Nagpabilin ra gyapon siyang nagsimbag idolatry. Mga igsuon, kini nga message, please i-share gud ni sa inyo ang mga kaila. Kay luoy kayo ang mga tao nga kunuhay nagsimba, nagdaig sa Ginoo ang resulta course, tunglo. Dili tanang tao nga naa sa simbahan, gipakita mismo ni Jesus Christ sa Biblia, gipanalanginan. Sayang kayo ang inyong sakripisyo. Kung nanimba ta, kaugalingon rang ato ang gisunod, dili Dios. Muna nga, nakoy wali kaniadto, that true repentance, dili na siya masukod sa luha. Masukod na sa tinuod nga kahimtang sa pagpuyo sa pagpangalagad. Daghan kay magluha-luha diha, nanimba, pero nahinumduman ra niya nga guilty siya. O niya, nabugatan ra diya ang iyang espiritu tungod sa sala. Kanunay nagpahinumdum ang espiritu, uy, magkasasala ka. O niya, spiritually na ikabugaton, walay kalinaw. Dili mabati niya ang presensya sa Dios. So, unsa may buhaton, mga kaigsunan, wala na ba'y kahumanan? Naa. Na ikahumanan. Kinsa man ang ato ang maging ehemplo ani nga kahimtanga? Si Jonas. Si Jonas, mga kaigsunan, yes, nagtuo siya. Grabe pa siya kaseryoso, mga kaigsunan. Isog pagkaisang nagnangalagad. Pero misupak siya sa pamaagi sa Dios. Misupak siya sa mga sugo sa Dios. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unsa may iyang gidangatan? Grabe ang iyang kalisod, tama? Gitambog sa dagat, gitukob sa dako kang isda. Didto sa tiyan sa isda nakahimo pa sa kuluhod. Nindot kayo mga kaigsunan, kung ang usa ka tawo guilty siya sa iyang nahimo, nya didto na hinumduman niya nga kuan, nakasala siya, nya bugat kayang ing espiritu. Apan nindot ni siya kung naa kay total surrender sa Ginoo. Kanang muluhod kas Ginoo, Lord. Pasaylo ako. Pinasing-kasing. Mao na nay peryodan ang imong kalisod. Maundang yun ang imong kalisod. Mentally, emotionally, physically, materially, tanan nga kala sa iyong kalisod. Hawason ka. Pero feeling gani ka nga gibless. Wala di ani mo masunod ang pamaagis Ginoo. Munang mo ingon ko kanang pamaagis Ginoo, ang pinganan kay na.
Daghang kay mga tao, mga kaigsunan, nga nag-alagad sa Dios pero dili Biblia ang gisunod. Masuko sila kung walihan og halad. Masuko sila kung walihag ikanapulo. Bati ang ilang panghuna-huna. How about ninyo diha? Kung maghisgod gani ang wali mga kaigsunan diha na gis Galacia, moingon gani ang wali mga kaigsunan. Unsa na gani? Ato ning tan-aw na Galacia kapitulo 6, bersikulo 6. Galacia, basahan ninyo ng Galacia. Dili kay akuray mo basa mga kaigsunan, kay dili lang para nako ang pulong sa Dios. Para nato ning tanan. Galacia kapitulo 6 bersikulo 6. Kung walihan na gani ka ana, unsa kahay imong bation? Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanan nga maayong butang nga naa kaniya. Unsaon man nimo na pag-apply? Sugo man ni siya. Angay. Ingon ang Biblia, dadang tibok ninyong ikanapulo, pero wala buhata. Unya, maghisgot kag panalangin, mangayo kag panalangin, mga igsuon kus Ginoo. Ikaw rapoy mo ani anang imuhang mga aksyon sa imong pagpangalagad sa Dios. Dili ako. Munang, ayaw katingala, nganong dunay Kristohanong lisod, na nganong duna po'y Kristohanong nagkasayon, nagkaharuhay. Okay ra, katong bag-o pa lang nangalagad. Napa sila sa mga testing, napa sila sa mga trials. Kamong mga bag-o pang nangalagad, dili, labi na kung 5 years pa, 10 years pa. Ay, 10 years, mga dugay-dugay na. Pero kung gikan kaniadto nang gungis na lang ka sa pagpangalagad sa ako nagikaingon ang bangko sa imong simbahan kapila na pintali kay nahilis na ang pintal sa kainit sa imong sampot, sige kag lingkod dito, wa gyapon kay nakatunan ang imong nakatunan ang pagsupak-supak ra sa imong pastor unya maghisgot kag panalangin, wa ka ana ilada. Mga igsuon, pagmata na, ayaw pag-ulog-ulog sa imo pagpangalagad sa Ginoo. Nanatas katapusang mga adlaw nga girilis sa Ginoo ang panalangin hangtod karon puro ra gyapon makaangin ang imong masinatian. Mga igsuon, magbantay ta. Ampingi ang imong pagpangalagad. Gusto kag panalangin, buhata ang mensahe ni Lord. Speaking about panalangin, gitanyag na sa Dios. Ug sa iyang pagtanyag, gisaad pagyud na sa Dios. Ug sa iyang pagsaad, klaro kayo ang iyang pamaagi. Dili lubog. Sulay ang Dios. Speaking about paghatag sa kanapulo, paghatag sa halad, dapat kasing-kasing malipayon. Dapat makaila po kas mga tao nga imong gihatagan. Ayaw hatagi pod sa imong ikanapulo kanang mga pastor, mga kaigsunan nga nagsige ra pog libin-libin. Sige ra pog pakasala. Lupig pagkaanay na scam. Inoda. Muna matingala ka nga nung sige kaghatag ka na pulo. Murang lisod man pod. Pero dili tanan kalisod tung sayop sa imo paghatag. Kung dili ba sige testingan lang ka. So na ang mga ilhanan mauni. Importante mga kaigsunan makuha na to ang mga ilhanan. So ang ilhanan sa pag nga gisulayan ra ka kanang naagyapon kay kalinaw. Naagya po kay paglaom, dili guilty ka. So manay mo sisihon, dili ba ko guilty? Na ba ko'y paglaom? Unya na kay kusog mga kaigsunan, na kay kadasig, taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga bisag unsay kabugaton, naagya po kay kusog nga mo simba, naagya po kay kadasig nga mo paduol sa Ginoo, naagya po kay kadasig nga mo basag Biblia, mo na susiha. Na ba kay kadasig sa pagbasag Biblia, sige ra kag lantaw ang mga blogger diha, perting ilaran na nimo. Ya, mo yung ka Lord, i-bless ko Lord. Iya na lang po ka. Tinod, gaya na lamang ang tao mga kaigsunan nga sigiging, Lord, bless ko Lord, bless. Yang imong kinabuhi, wala mauyon sa pamaagi sa Ginoo, wa ka kahimot i-bless ay ka. Ako magwali mga kaigsunan, kinasing-kasing yun ako ang paghatod ninyo, nga man, mahal ko kamong tanan. Kinasing-kasing ko ang akong sakripisyo.
kagabi magwali unta ko niya sa uman nga dili kaya song lawas. Kay nanguan man ko na skin coat man ko sa simbahan kay kung na ako'y sweldohan ay sweldohan nga mga tao palitan ako aning patrabaho sa mga tao kung may na lang ni ilang sweldo ako ana lang ning palit og laing materyales like inana kay savings man ta karon mga kaigsunan tigom-tigom ta para sa atong glass kay glass na may kulang ang atong simbahan bintana na lay kulang nanay sira ang ato ang mga pultahan unya ang 7 ka bintana glass na lang unya usa may itaod kung walay glass unsa man poy glass kung wa ta ipalit so kanang igasto nako sa skin coat sa simbahan ako na lang mo skin coat ana mga igsuon so muna nga naay panahon nga dili kaya sa akong lawas akong gingnawa sa wabis di na ko mag-live tulog la ko ron ya before ta matulog mag-inampuay ta nag-holding hands me ako nagisugid ninyo mga kaigsunan para inyong pong buhaton gisugid na ko ang among gibuhat para inyong masayran naaran ninyo kung inyong buhaton akong asawa among mga anak nag-holding hands me pray David pray Asa pray mag-ampo ta iampo na to ang mga tao nga matinud-anon kay iblis man gyud na sa Ginoo munang damor nga matinud-anon ang tao damor silang iblis muna nga mga kaigsunan ang kalisod maundang na tinuod maundang na kung kalisod resulta sa imong pagkasupak-supak maundang na siya kung naa kay total surrender total surrender nga to sa Ginoo moangkon ka Lord nakasala gid ko nya muduol ka mga atong mga tao nga diin imong gisingkahan dili kay hilas lang kay ka mo wali-wali diha unya ambot lang aning uban ambot lang dili lang ko mo komentaryo mga kaigsunan anto na mo sige umanon lang nato ni sunod natong live mga kaigsunan kay ako ampon ning responsibilidad gyud it is a duty sa ato ang pagamahan nga ato ang mga anak ato gyung amumahon magampo ta mga kaigsunan nak tagay ko pila ka minuto nak magampo ta mga kaigsunan sa ato ang kuan I hope na amoy nasabtan o nakuha sa atong panag-uban magampo ta amahan namo nga Dios sa makagagahom salamat o Dios sa imong mga pulog mga mensahe nga among nadunggan among nakatunan din among nasayran karon ang mga resulta sa kalisod or hinungdan nga nung naay kalisod imo usab kami gitudloan unsaon namo pag-ila sa kalisod gikan sa pagsupak-supak o pagsupak namo nimo o kalisod tungod lang sa pagsulay doon na pag yung mga kalisod Ginoo tungod lang sa pagkahiwingibogon salamat Lord sa imong mga pulong nga imo kaming gipanalanginan imo kaming gipahigmata amahan among gipangayo nga ang tanan nakadungog karon sa ngalan sa Ginoo akong gipangayo kanimo amahan nga ang tanan nakabati dunay total surrender nga ilang pagabuhaton kanimo salamat Lord sa imong pagkamaayo we declare blessing protection in Jesus name amen nga atong hisgutan ang total surrender sa atong nga panag-uban back to FM station ang atong nga programa alang sa kanang naminaw sa atong nga programa sa atong FM 11.3 diri sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinias sa Malabuyog, Cebu. Iba ipasot mo sa FM station ug alang sa mga naminaw nagsunod sa ato ang live ako rang ikat, ako rang i-off mga kaigsunan kay muhatod na ko sa akong mga anak. Kini igsuon Pastor Gideon moingon sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good morning.